Ang galing mo din, ano? Di mo pa nga ako binabato. Tinatamaan na ako sa'yo. Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumal. Kalood! Ilog ni kang kuya pa. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg! Uy! Chika, oh! Oh no! Murag mao man yung chika nga akong diskartian, no? Pero taysa, murag mao magyapon ni aktora. At tuon ko nila. Ginagawa? Choy! Uy, Choy pod. Murag nindot kag motor ba? Nagnindot? Imo ha? Pero mas nindot imo ang chicks. Familiar lagi ni siya lang. Mo ko lang no. Murag nakapamilyar po ko ba? Ah, puti kamay lang. Si Junjun man din na oh. Si Jun! Wakabalo nga! Geng-geng ni? Matay Jun, murag nakatakas na pud siguro ka ba? Pag binuang da, wakabalo kay pinakagahi dire. Matay Jun, murag pansin ako ba? Wow, lagi kayo sapatos Jun. Wow, bitog, tadyakan niya niya. Ay, ayaw Jun. Luwi kay iyeng Jun. Extra ako na yung motor, be. Yung chika pod. Sa extra Jun. Pang diskarte dito. Ay, musukol niya ay. Talaga? Ayaw Jun. Lakaw na ito, lakaw. Lang, sorry lang. Ikaw na bahala. Diha lang, isukin na si Junjun lang. Aniya, ikaw na malay isa. Unya, kagibiyaan naman ko sa kong uyab. Kung sa may tuyo ni mo sa kuha. Akong toyo. Ang maimo ko. Kasi nagtuho kag kadulot na imong mga pick-up lines. Paminawan niya akong pick-up lines. Facebook status ka ba? Oh, ngano man? Para pwede tika i-like. Magaling kang kupal ka. O diba? Gikilig ka? Di pa na mao. Uy, grabe siya. Gikilig ko, pero slight. Alam mo, kung magkakaroon ako ng sariling planeta, gusto ko ikaw ang access nito. Bakit? Kasi para sa iyo lang iikot ang mundo ko. Uy! Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumal. Miss, ibinta mo ng bahay mo. Unya, wala ko'y kapuyan. Kasi dito ka natitira sa puso ko. Kabalo ka, sir. Mura ka gasolina. Kini! Nibalos di siya, oh! Uragwaon na ni ba? Nga naman? Lami kay kang dauban. Ayaw po ba ginana, miss? Tao ra ba ako? Masakitan. Ay, pag tumaguna kog unggoy. Karon ba kita unggoy na ni kagwapo? Sus, Ginoo ko. Mura jud taon kag naog gikumot. Ang galing mo din, ano? Di mo pa nga ako binabato. Tinatamaan na ako sa'yo. Kalood! Pero miss, sa tinuod lang. Gahi jud kay ko nga pagkatao. Tinuod? Gahi jud ka? Sige daw be, lingia daw sa imong likod ug di ba jud ka madutlan? Oh shit! Not Any last word? Ilog ni kang kuya pa. oh no! Unya, dutlan malagi ka. Huwag mo akong itinood!